panisan to niya ang wala nagsuot o sinuotan diya sa tubangan sa Ginoo. Para atong tao nga di nakita sa hari, naginan niya migong anong wa man ka nagsuot kanang business sa kasal. Mo tong wa sa katingog, mo tong ningon ang hari, gapusa na yang tilog kamot, ilabay na dito sa gawas nga di na dito ang pagkagot sa mga ngipon, walay katapusan. Kabaw ba mo sa nang kagot sa ngipon? Nakatilaw na mong sakit sa ngipon. Ako sa tinuod lang, nakatilaw na kong sakit sa ngipon, mga kaupat lang siguro. Hangtod nga na pudpud niya kong ngipon, tanawa sa ubos, tarog naman eh. Kas alang isuntok kong tagak na ni, maranig mais nga nalugo ba. Humok na kayo ni, pero walay sakit, walay kagot, kaya nga naman. Bisag di ko mo tumarog ka ng pain reliever. Nakaibong gani ko nga unta, bulok na maunta niya akong mga ngipon, pero walay sakit. Nga naman tungod ang Ginoo magud ang naayo, nag-ayo ba? Matod pa niya, kung magsalig gani ka sa Ginoo, ingon pa ni Solomon sa Proverbs chapter 3, imo nang basahon, ayaw mo pagsalig sa inyong kagalingon kay balo, kundi salig mo sa Ginoo. Nga matod pa niya, kanang pulong sa Ginoo, mauna ang help to your please, kanang kaayuhan sa inyong lawas, kaning pulong sa Ginoo. Mabitaw na nga, kung ikaw ni ani sa balay sa Ginoo, nagsuot ka, o kanang strange, kanang mga stranger ba nga ang imong sinuotan dili pareha nato gani nga kung niani ka sa simbahan wag yung ka nagsuot og righteousness niani lang ka sa simbahan. Abi niyo ang sugo sa ato sa mayor napulog lang kabuok hindi gialaw niya pagsimba. Tama man pud siya spiritually may lang tag nay napulog nga di nga tinuod yung nagsimba sa Ginoo. Ang Ginoo nagtan-aw ba sa atong kasing-kasing ug huna mo bitaw na kung dili gani ka magsuot ining gitawag og kanang gitawag og wedding clothes, fine linen, kanang righteousness.